Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Macho, Guapito. Wakatingog ta. Bos. Oh, Usa lang kwarto ang anak ko barsul, bos. Karang maong kwarto, bos ka na. sige, Pito. Kung mo palag, atong masakiron. Nawa nagkamay ang akong duka. Mubalik ko sa kinan. Mga 30 minutes. Mabuti ko sa bahay. Uy, gago. Ngano nanuktok man ka? Aron ingnon lang good, bos. Ay, irog. Mura man taan ni kini kanta, bos. Irog. Irog kada. Irog ko bos. Irog kay akong tirahan ng doorknob. Aron makasulta. Irog na yun. Ganun. Kana. Nakalingis. Ayaw. Wa ang tirang butang nga mahalon. Nining kwarto Pito. Pagdali. Jackpot, bos. Dagang mga mahalong butang. Ingon man mga alahas. Wow, Pito. Wow. Daghang kwarta sa hunos. Double. Wow. Anong daghan ng tao sa Mumbai? Unsay nahitabo? Yes! Good. Doon kami nabati nga mga buto-buto sa albas. Oh. Nawag mo mga pulis. Unsa? Silas mama sa papa. Puro. Ang ako mangisyon. Ay, dada. Nabot na mga pulis ay. Dabi. Ma! Ma! Ordo na nila. Ordo na. Ano yung magasod, ha? Wala yung magasod. Si Chief Ojirax kini. Search stereo. Move! Ma! Ma! Kinsa mo nagbuhat ninyo ini? Kinsa man! Oh, Sir Dentor, Renier o Gretchen, ako tuon sila mga kwarto. Sir Ronaldo. Oh, Chief! Chief, ang akong pamilya, Chief! Ang akong pamilya! Oh my God! Ang akong mga igsoon! No! Redentor! Renier! Rachel! Magkatawa tayo dako, boss! Magkatawa tayo dako! Pagkaway saril! Naka-jackpot abul, naka-jackpot, naka-bata ka na, boss! Baya, protect na ka na, Ogs 910! Pito! Dato kayo ang namuyo sa Mumbai. Pero kumpiyansa ra sila. Way gwardya, way iro. Boss, ako ni! Sige mo na. Ako may nakakuha ini sa laing kwarto, boss. Ako ni! Ibutang na sa lamisa ang tanan na ito nakuha. Kay tarungo na ito nagbahid, Pito. Ukis! Sir Ronaldo, si Chief Ojirax kini. Chief, Muingon, condolence. wa pa gani masulbad ang mga nagitabo sa jewelry stores, Chief. Niyarsan mi! Animal ang nagbuhat ini, Sir Ronaldo. Gikurot nilang patay ang ako mga mahal sa kinabuhi, Chief. Sir Ronaldo, kini si Chief Ojirax mag-ingat. At tagan mo kasulbaran ang duha kay kaso. Nga nahitabo si mong kinabuhi, Sir Ronaldo. Uson. May CCTV camera ba kining inyong bahay? Doon na ba, Sir Ronaldo? Doon na, Chief. 5 ka kwarto sa taas, doon na CCTV camera. Sa sala, doon na sab. O sa kusina. Good. Naitulo ka CCTV camera, sir. Nga naas gawas.
May mga SD card ba ang maong mga CCTV camera? Oh, doon na. Maayo. Oh, kini, si Chief Ojerax. Mayon, ma'am! I-check ang tanang CCTV camera. Move, ma'am! Ay, buntag na. Ay, malipay, yun sa Guapito nga makakita ni mo, Carmela. Siya malipay. Ako dili. Grabe siya ni mo ay. Kagahi ba ni mo kasing-kasing? Nga dili magyug ka maluoy sa imong anak. May mo ba madulor? Sa'yo pas buntag. Wapa ko'y tarong tuhog. Bibalik ka na din kay wa ka na'y trabaho, no? Gituyo kinis kahitasan nga mawagtangan ka trabaho. Aron mo balik ka din sa ato. Pero nindot naman tagbay. Ganahanap ka magpayo din Kisa may nagpausab ini ma. Siya Guapito. Siya? Sa may ang trabaho? Dako siya sweldo? Oh, mayo noon. Aron mapahimuslan ako siya. Carmela. Chief, may mo bag akong isave sa hard drive ang tanang na-record sa CCTV camera? Oh, may mo kayo, Sir Ronaldo. Imo ka ng katungot. Sige, sir. Ibalik lang niya na mo ang SD cards. Kay kini, si Chief Ojerax. Mayon, himuo na mo ka ng ebidensya. Salamat. Salamat, Chief. Magbayad ang nagbuhat din sa kong pamilya. Magbayad sila! I-save na ko sa hard drive ang na-record sa SD cards sa CCTV camera. One down! Kaluoy na rin din to. Ang reposel sa akong mangod. Neto bang siya? Oh, siya na sad. Maukin ang lalaki ang usa sa nagkawat sa jewelry store. Ni Marn. Nakaduhaan ako nining demonyong dako. Mamahaw na ta, Mama Carmela. Lala Dolor. Okay, Guapito. Kinida. Kisa'y nagluto. Ako, ma. Aw, di ko makaon na. Ano man, ma? Uy, lambi bayad ng mangluto ang imong anak, Carmela. Ugawan ka, Mama Carmela. Order ko sa fast food chain. Uy, Carmela, nanay pagkaon sa lamesa, oh. Musa'y order ba? Dili ko mukaon sa yung giluto, Mama Dolor. O kung mauna, tagi kwartas ang Guapito. Wa ko'y kwarta. Oh, tuga-tuga kagpa-order ng fast food chain. Nga wa kay kwarta. Kaunan ng giluto sa imong anak, ay. Pisit! Pisit! Pining payaw eh! Mas bullshit ka! Kaya nag-atubal ng pagkaon, imong gibalibaran! Sagdihi lang, Lala Dolor. Uy, ay nakasuko. Ayaw ka stress. Oh, Chef. Ganong gipaanhin ko na mo dahil rin sa presinto. Kini, si Chief Ojerax. Sir Ronaldo. Naibabayang mi surrender. Unsay? Nakonsensya ka no, Cesar. Sakto kami sa mong pagpalahom sa investigasyon. Inside job yun. Unsa? Oh, hain ang babae nga ni surrender ninyo, Chef. Oh, niya din napita, Sir Ronaldo. Nadlok siya. Kaya basig hantingon siya sa iyang mga kauban. Wa ko no siya pakatulgas siyang konsensya. Maong mianhi siya din sa opisina kung di-surrender. Oh, kanang talikod sir. Siya ka na. Oh, siya? Sir Rinaldo. Sir, pasaylo ako. Wa ko magdahom nga makabuhat ka ini.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!